Naay sugo si Jesus sa iyang mga apostoles nga buntugo nato ang kalibutan. Mao nay atong usas mga missions, ang pagbuntog sa kalibutan, dili ang pagpaulipon sa kalibutan. Lingi ay mong tupad ina, kumusta man karon, ulipon o nabuntog ang kalibutan? O kinsa maning mga ulipon sa kalibutan? Kanang mahadlok nga mobiya sa kalibutan. Ulipon gud, di jud ka kabiya. Kana bang mahadlok kang masakit, mahadlok mamatay, mahadlok mutug-an sa tinuod, mahadlok, daghang kahadlok. Way kagawasan. Mao na si Kristo niingon siya, "Mianhi ko to set free the captives." Ug ang iyang pagbunyag mao to'y timaan nga musugod nako sa akong pagsangyaw sa ebanghelyo. Kaning pagbunyag ni kuan mao tong niingon ang Amahan gikas langit, "Nalipay kaayo ko ninyo or nimo." Sa unang pagbasa, niingon diri, kinsa may makabuntog sa kalibutan, kadto ra sang nituo nga si Kristo mao ang anak sa Dios. Unya kay mutuo ganita nga si Kristo anak sa Dios, mudawat ta nga siya anak sa Dios, musunod gid ta niya. Gilingay imong tupad ina, musunod ka ni Kristo? Musunod ka, dili? Ah, kanang wa mulingi, wa ginay klaro musunod. Nya kung dili ta mosunod ni Kristo, siya ra man gyud nakabuntog sa kalibutan og si Mama Mary, bag-o pa ganing nahuman ang atong vigil, no, nag Alliance of Two Heart Vigil ta. Nganong ato man gining pasidunggan silang duha? Kay ang nakabuntog sa kalibutan duha ka buok, si Mama Mary og si Jesus. Si Mama Mary tao nga tinuod, nagikan sa kalibutan. Si Jesus Ginoo nga matuod, nahimong tao. Si Maria tao nga tinuod, nahimong inahan sa Ginoo. Nag-abot na sila, nabuntog nila ang kalibutan. Mao nang kita sad makabuntog sa tas kalibutan. Unsa may unang buhaton? Ayaw gyud og kahadlok sa pagbiya sa kalibutan. Na ni katulong lingi, nabiyaan lang gid ni natong tanan, ha. Nabiyaan gid ni nato. Oh, kanang imong naong, moabot yung panahon biyaan gid na nimo. Karon sige pa kag tan-aw ana sa samin, moabot yung panahon nga di na jud ka ganahan mo tan-aw sa samin. Labi na gyud og wa na kay panan-aw, kana bang mahanap na ba? Kanang sige nimong badlis anang imong kilay, moabot yung panahon nga di na ka makialam anang imong kilay. Kanang imong buhok, sige nimog pakulor, moabot yung panahon nga wa na jud kay pakialam sa imong buhok. Labi nag maparalyze na ka, stage 4 cancer na ka, mga wa maginang imong buhok. Ana, abot gyud eh. Kanang imong bana, igihan pa kay kastanan karon, moabot yung panahon nga di na gani ka kailas imong bana. No, kadaghan diyang di na kailas bana. Eh. Kinsa man ka? Ako imong bana, oy. Aw, ikaw di ay. Kinsa imong nga, ana, kana bang nangaliso ng utok ba? Kay na unsa nang sakita kanang Alzheimer, Alzheimer. Oh, daghan eh. Kanang imong kamot, kanang imong kuko, sige gina nimong hingungko ana, sige jud kag paarti-arti ana, sumpay-sumpayan pa nimo imong kuko kay kanang nindot jud kayo. Moabot yung panahon di na ka kahingoko, labi nag maparalyze ka, mag-ana na ka, kinsa pa may mohingoko nimo? Ikaw makahingoko pa kanimo, ganahan pa ka magsumpay-sumpay ng imong kuko nga gakuko naman gani mong tudlo. Sikag badlis anang imong ngabil, kay nindot-nindoton gina nimo imong ngabil. Oy, maparalyze ka, maghiwi na imong baba, moagas imong laway, kinsa pay ganahan diya nga mag lipstick lipstick. Biyaan gina nato. Kana imong balay, pinangga kay na nimo imong balay, no. Pinangga kayo, igihan pag yung kay kastanan, ay musod, tanawag maglinog. Nya muliki na na imong mga haligi. Mo-crack na ba? Oh, di na kaganahan mo puyo diha eh. Nya kanang dili na to gusto, adto na ta padong. Nawa kanang imong silingan nga pobre kayo, di man jud ka gusto ana. Tanawa ang imong balay og matamukan na na sa mga bagyo, kanang mga kahoy, di ba kabuang kag sangpit sa imong silingan, imong palimpyuhan imong balay, kadto mga kawatan, kadtong mga standby, mo'y kugihan kayo manguha ng imong mga luwason ka ba? Manghangyo kanila eh, kanang imong mga kargahonon, mo yang kana mga standby mo imong karga na. Kanang mga tig-imbalsamar, di makaganahan ana nila, mga sigahon na silang mata uban. Moabot yung panahon kana na mo buak ka ng imong tiyan. Kay balsamaron ka. Ganahan day mo musod anang nitso day, kanang nitso, kanang lungon, ganahan mo musod. Oy, awa, moabot ang panahon, di na jud ka ganahan mo bangon, tag 9 ka adlaw, gahigda ra jud kas lungon, sigihan kag bilar. Ay muglingo-lingo diha. Kay maoni ang kalibutan. Unya ayaw pailad, di ta magpailad. Kay ang kalibutan man gud mangingilad. Iya kang ingnon, ayaw gyud pakamatay, likay sa kamatayon, pero nahibaw gud ang kalibutan nga babatay ra gid ta. Niingon ang kalibutan nga ayaw gyud pabati ana imong naong, pagwapaha ko na, nahibaw kong kalibutan nga mobati ra gid ning atong naong. Panggaa gid ang imong anak haron mo lambo gina. Kay bawo gud ang Ginoo nga mo ang kalibutan nga moabot yung panahon awayon ka mismo sa imong anak. Biyaan pa kas imong kaugalingong gimahal nga anak. Abot man ginang panahon na magani akong gipang blessingan ang balay nga kinsay kuyog ninyo dinhi, kami na lang duha pa din mga tiguang. Pila inyong anak? 8. Hay man imong mga anak, tuwa na sila ay mga lugar, nangaminyo naman, tuwa pa'y gawas nasod. Kinsa may kuyog yun din eh, kanina lang among maid, kami na lang sang duha. Aw nindot man ang kamong duha magkuyog, basta bag-o pa mong kasal, pero hapit na mo mga matay, wa na gilang. Ingon ko, nindot ba yasan kay mura mo gahanimon, pero usa pa may ihanimon nga tag 80 na edad, no, usa pa man ana. Mobalik ra gyud ka sa loneliness. O nabitang moingon sila, pader maayo yung magminyo kay naatay anak mo atiman nato, nakadaghan sa akong gipang blessingan, way ga atimang anak ko eh. May pami kay anad na mi aning solo-solo. Ah, di ba? Nibiya naman gud mi gud. Ana, dali kay mi makabiya. Ang amo na lang yung lisod biyaan kaning kolekta, no. Mao na lang na nahibilin nga murag ma-attach pa mi anag jutay, pero amo biya na practice-practicean sad. Biyaan mo ng kolekta. Pero ako karon kay himsog-himsog pa man, ako gining ibaligya ang slots, di ba? Sa pila na atong halin sa atong SBF dang. Kamong di mo palit sa slot, wa mo kabuntog sa kalibutan. Daw pa man mo. Oh, nanatay halin nga niabot nag 6,701. Oh, napay 53,299. Oh, bakpak. Salamat kayo. Nya ako sang ipahibalo nga ang akong account kadtong sa Land Bank nga account kadtong akong personal nga oh, man sad gibutang dire 01 sa to 01 basta mo to 146 ba to nya naisumpay, i-close na to nako, ay na mo deposit ato kay ipa-close na sa Land Bank kay di na nila ma-take, no, nga perting dagko as amount nga nisod unya personal nga account, nilapas na ko sa limit sa kuan, gi kuan na nila, gi-consider na gid nila nga kanang dili na angayan nga ipadayon personal account niya, daghan kay nisod nga amount. Salamat kay ninyo mga nagsigig donate, bahala nagmasira to ako account. Total wa man sa to nako isod sa kong bulsa, naa man to na dapat man to dinhi simbahan. Nya di man mosabot ang bangko kay kuan sad ila, naa man sad sila kanang gitawag og banking rule, no? Amla. Sa ni tawagan ng amla? Anti-money laundering law. Ana, oh, nahimo na kong money launderer. Kay personal account ya mosod milyon-milyon, di na na niya gikan sa tibuok kalibutan, di na na matabang. So i-close to nato niya, magpabili na lang ang atong account nga kaning 4082000165 anhin ni sa atong kaning Konsolasyon. Mao ni atong parish account nya. Apo pa ning joint account karon, among suwayan nga i-convert ni into parish name. Karon upat pa mi kabuok ani: ako, Sister Hinara, si Brother Boy Romelito Mantuhak ug si Bernardo Jacobi. Mao ni upat mi kabuok ani kuan signatories. Katong ako ra usa. So kani madadara ni ila ning gidawat, pero tong usa murag di na. Nganong ingon ani man ang atong kadaghan sa mi donate dinhi? Aw, lingya sa kanimong tupad. Ni donate na ba na imong tupad? Nakapalit na nagslot. Ako sige kog hangyo nga dako pa man atong bayronon dire, palit lang tag one slot kada semana kada pamilya. Kamong mga mituo nga mao ni ang paagi aron ta maluwas ang pagdonate dinhi sa simbahan, kining pagpalit og slot, og nituo mo nako, kay ako nituo masagyog ko ani nga paagi ginis Ginoo aron mulambo ta sa atong pagtuo. Palit mo og slot kausa, usa ka slot kada semana kada pamilya, 500 pesos lang siya. Rog di gyud mo ka-spend og 500 pesos para simbahan isip pamilya. Ing kapertigyong pobrihan namo, pader, igo ra gyud ming makakaon. Og igo ra mo makakaon, ay na mo kaon kada semana. Igo ra maka mo makakaon, ayaw na mo kaon. Niya kanang budget ninyo sa kaon, ipalit na og slot. Ing kapader, mga matay mi. Ikamatay, mabuntog nimo ang kalibutan. Pero hadlo ka mamatay, awa ka kabuntog sa kalibutan. Ing kagrabiha sa dana, pader, mura naman nag-among-among. Tan-awa si Jesus, ang gikahimut-an sa Amahan. Namatay siya o gipatay? Unsay tubag? Namatay o gipatay? Gipatay. Ni sokol o wa mo sokol? Ngano wa man siya mo sokol? Nga naaman ta siya gahom. Naaman ta siya mga anghel. Ngano wa man niya ipapatay? Naaman ta si San Miguel Arcangel. Ngano wa man siya mosokol sa nagpatay niya? Iyang gipakita nga kining kamatayon sa kalibutan mao ni ang atong pagbuntog sa kalibutan. Kay kung mahadlok na tang mamatay, naangko na tas kalibutan. Mahadlok na tang mo give up aning atong mga bahandi sama anang kwarta, nabuntog na tas kalibutan. Muna ang sugo ni Kristo adtong batanon nga dato nga gusto mosud og langit, ang katapusan niyang gipabuhat, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos aron maangko nimo ang gingharian sa langit. Nya ang kanunay gi-highlight ni Kristo sa iyang wali ug sa iyang kinabuhi, bulahan kamong mga kabos, inyo ang gingharian sa langit. Unsay gipuy-an sa mga santos? Kaning atong tanang santos nga gi-enthrone sa altar isip mga modelos pagtuo sa pagbuntog sa kalibutan, unsay ilang gipakita? Ang pagbiya sa ilang bahandi ug pag-maintain sa ilang virginity, purity and truthfulness sa kinabuhi. Mao na siya. Sige, lingi imong tupad bi katapusang lingi. Ingna mo-commit ka og usa ka slot kada semana? Ingna kano, pangutan-a. Pangutan-a ba? Na wa gyud mo lingi ang uban, bahala na mo diha ha. Sige, manindog na ta.